Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga moabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Dalay ko ng Diyos nini nga kahaponon, aniya na usab kita nini nga atong tulumanon, ang pulong sa Diyos. Mapasalamaton kita sa ato nga Ginoo nga kita gitagaan na usab o lain nga lugway sa atong nga kinabuhi nga aniya kita karon nining hapuna magkapamalandong sa iya nga pulong. Ang pulong sa Dios o sa katulumanon nga maghatag kanato sa daghan nga mga topiko, mga tema nga magahisgot bahin sa mga kasuguan sa Dios bisan pa sa iyang mga pagpadayag dinhi sa iya nga pulong. O karon nga hapon ato nga pagtukion kining usa ka importanteng topiko sa tema nga ato nga pagtagaan og panahon karon nga hapon mao kini ang walay kapasayloanan nga sala. Aduna ba'y sala nga dili mapasaylo? Aduna ba di ay sala nga dili mabayaran ni Ginoong Hesukristo? Usa kini kadako nga pangutana kanato apan ang Dios dinhi sa iyang balaan nga pulong sa iyang nga Biblia nagaistorya ug nagahatag kanato nagasulat nga adunay sala nga dili mapasaylo. Walay kapasayloanan nga sala. Busa ato kining tan-awon kay aron dili kita mahulog niini nga klase sa sala og unya walay pasaylo o wala kitay lain nga maabtan kundi ang silot nga giandam sa Ginoo ngadto kanila nga mohimo o makahimo o nagahimo niini nga sala. O sa dili pa kita hatag sa ato nga ma-exposisyon atong nga basahon kini nga bahin sa pulong niya nga mao nag-introduce kanato ni ining topic og sa ato nga pagbasa ni ini atong makit-an nga anaa dinhi gipamulong ni Ginoong Hesukristo mismo kini nga maong paghatag sa iyang decree, sa iyang pagsugo nga kita gayud magasunod kaniya kinsa ang maghimo o magsupak niini ana ang pagsilot tungod kay kini nga sala walay kapasayloanan. Akong basahon dinhi gikan sa Mateo 12:22 ngadto sa 32. Ug ang pulong sa Dios nagaingon, unya dunay gidala ngadto kaniya nga usa ka gisudlan ug usa ka yawa, buta og amang, ug siya miayo kaniya nga tungod niini ang buta og amang nakasulti og nakakita. Ug ang tanang katawhan nahibulong umiingon, dili ba kini ang anak ni David? Apan sa diha nga ang mga Fariseo nakadungog niini sila miingon, kining tawhana wala magpagawas sa mga yawa, apan pinaagi ni Beelzebub ang prinsipe sa mga yawa. Og si Jesus nasayod sa ilang mga huna-huna og miingon ngadto kanila,
Ang mataging harian nga nabahin batok sa iyang kaugalingon mahiagom sa pagkagunob, og matag syudad o balay nga nabahin batok sa iyang kaugalingon dili makabarog. Ug kon si Satanas magpagawas, ni Satanas siya nabahin batok sa iyang kaugalingon, nan unsaon man sa iyang gingharian pagbarog. Ug kon ako pinaagi ni Beelzebub nagpagawas sa mga yawa, pinaagi ni kinsa man ang inyong mga anak nagpagawas kanila. Busa sila ang inyong mga maghuhukom. Apan kun ako nagpagawas sa mga yawa, pinaagi sa Espiritu sa Dios, nan ang gingharian sa Dios nahiabot na nganha kaninyo. O kung dili man unsaon ba sa usa pagsulod ngadto sa balay sa usa ka kusgan nga tao, o pag-ilog sa iyang mga kabtangan, gawas kon iyang unahon paggapos ang kusgan nga tao, ug unya siya mangilog diha sa iyang balay. Siya nga dili uyon kanako, batok kanako. Ug siya nga wala nagatigom uban kanako, nagapatibulaag sa layo. Tungod niini ako nag-ingon nga na kaninyo, ang tanang matang sa sala og pagpasipala mapasaylo ngadto sa mga tao, apan ang pagpasipala batok sa balang espiritu dili mapasaylo ngadto sa mga tao. Og si bisan kinsa nga nagasulti og usa ka pulong batok sa anak sa tao, kini mapasaylo kaniya. Apan si bisan kinsa nga nagasulti batok sa balang espiritu, kini dili pagapasayloon kaniya, dili dinhi nga kalibutan ni sa kalibutan nga umaabot. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iya nga balaan nga pulong. Magaampo kita. Amahan namo nga langitnon, Ginoo nga labing gamhanan, nagapasalamat kami nini nga bag-o na usab nga kahigayunan nga kami makapamalandong sa imo nga pulong. Tabangi kami, Ginoo, aron dili kami malingla sa kaaway o maghimo og maghatag sa among kaugalingon sa pagbuhat nini nga sala nga walay kapasayloanan. Nagaampo kami, Ginoo, nga imo kami nga kaluy-an, pinagi sa imong grasya ug kaluoy kami, Ginoo, magakinabuhi nga musunod kanimo bisan pa sa pagtuman sa imong pulong, aron kami, Ginoo, aduna gyud kasiguruhan nga kami makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan, nga imo nga gisaad ngadto kanila nga tinuray gayud nga nagahinulsol sa ilang mga kasalanan o nagapangayag pasaylo niini o nagasalig lamang sa unsang gibuhat ni Ginoong Hesukristo para kami mapasaylo. Nagapasalamat kami nini nga kamatuoran, pinagi sa imong nga pulong, uban ni kami karon, Ginoo, puna kami sa balang espiritu, aron ikaw ang among mahimayog, madayeg ang tanan among pagahisgutan gikan gayud kanimo. Kinitanan, Ginoo, among ginaampo, ginasalig, ginahatag di kanimo, uban ang pagpasalamat, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. O magapasalamat kita nining bag-o nga kahigayunan. Ako na usab nga pag kumustahon kamo diha, hinaot nga naa kamo sa maay nga panglawas. Ang Ginoo magapanalangin kanunay kaninyo kung aduna may mga balatian, magampo kita sa Ginoo nga kita pag-aayuhon niya, o kung kita ayuhon niya, kita iyang gitagaan og dugang nga lugway, dili para kita magpahayahay og unsay atong tumanon o gusto sa atong kinabuhi, kun dili iya kana nga gihatag tungod kay aduna kitay buluhaton nga pagahimuon para kaniya, o kana usa ka maayo nga buluhaton tungod kay kana mga bunga og mga espirituhanon nga bunga nga magahatag og kamayan sa ato nga Dios, og magahatag kanato og kalipay usab, kalipay nga dili matugkad, kalipay nga dili masukod, kalipay nga dili nato may kumpara sa bisan unsa. Busa karon nga hapon, mga igala, nagapasalamat kita sa Dios nga gitagaan kita nining bag-o nga kahigayunan, og ato nga pangumustahon usab ang ato nga mga kaubanan diha sa Golgotha Bible Presbyterian Church. Nagapasalamat kita nga niadtong Domingo nagahimo sila sa ilang 3rd anniversary Thanksgiving. Uban kang preacher Warley Sinonlay ug sa uban natong mga kaubanan diha sa Lourdes, Valencia City, Bukidnon. Og nagapasalamat usab kita nga ang Dios nagapakamaayo kanila nga nagdasig nga magpadayon sa buluhaton sa pagdaog mga kalag. Dili aron mahimong miyembro sa usa ka simbahan, kundi aron mahimong makaangkon gayud sa kasiguruhan sa kaluwasan diha sa pagtupag salig lamang kang Ginoong Hesukristo. Mao kani atong bugtong tinguha. Dili kita magpadaghan og ngalan o miyembro sa atong simbahan. Ang atong tinguha nga daghan ang makalag, makaangkon sa kaluwasan. Ug mao kanang atong mga pag-ampo, o ginhawat nga ang Dios magapanalangin kanato niini.
O ang ato nga pangutana kaganina, ato nga balikan, kay aduna kitay pangutana nga nagaingon, aduna ba di ay sala nga dili mapasaylo? Aduna ba di ay sala nga dili mabayran ni Ginoong Hesukristo? Dili ba miingon si Ginoong Hesukristo dito sa cross, natapos na ang tanan? Tetelestai, gibayra na ang tanan. All is paid. Jesus paid it all. Mao ka natong ginaawit. Nan kung mao ka na ang iya nga gibuhat nga siya namatay dito sa cross aron bayaran ang tanang mga kasalanan sa tibuok kalibutan, nganon nga naa may sala nga dili mapasaylo. Nganong aduna may usa ka sala nga wala gay kapasayloanan. Matod pa ni Ginoong Hesukristo dinhi, kini nga sala dili pagapasayloon kaniya dili dinhi nga kalibutan ni sa kalibutan nga umaabot. Wala gyud bisan gamay nga tsansa nga kini nga sala mapasaylo. So sa ato pa aduna di ay sala nga dili gayud pwede pasayloon. Ang tanang mga kasalanan din sa kalibutan mapasaylo sa atong Ginoong Hesukristo iyang gibayran ang tanan. Apan adunay usa ka sala nga dili mapasaylo tungod kay usa kini ka pag-reject, usa kini pagbalibad, usa kini ka pagyamid, usa kini ka pagtalikod sa gi-offer, sa gihatag kanato nga kabayaran sa atong mga kasalanan. Adunay dili mabayran nga sala og kana nga sala mao ang pagbalibad nga si Hesukristo ang mobayad niini. Kini nga sala dili mabayran tungod kay ang bayad mo'y atong gibalibaran. Kini nga sala dili mabayran tungod kay ang mibayad atong gitalikdan. Kini nga sala dili mabayran tungod kay ang naga-convict kanato o nagapahinumdom kanato nga kini mao ang bugtong lamang nga bayad. Wala nato paminawa, atong gibiyaan, atong gitalikdan, atong giyamiran, atong gibalibaran, wala nato ilha si Ginoong Hesukristo bisan pa ang balang espiritu nga naga-convict kanato, nagapahinumdom kanato, nagaabri sa atong nga mga kasing-kasing unta apan ato ang gisirado kini wa nato dawata si Ginoong Hesukristo. Ug mao kanang ato nga makit-an dinhi. Usa ka panahon nga si Ginoong Hesukristo nag-ayo og mga masakiton. Ug sa dihang si ayo ni ini imbes unta nga ilhon sa mga Parisiyo nga si Ginoong Hesukristo mao ang Dios, mao ang Ginoo kay iyang nahimo ang mga milagro dili mga ordinaryo nga mabinuhatan, mga buta na kakita, mga bakol na kalakaw, mga bungol na kadungog, mga amang na kaistorya, usa ka na ka milagro, usa ka dili matugkad nga mga panghitabo og mahimo lamang kana sa Dios. Apan imbes nga ilang nga ilhon sa Ginoong Hesukristo, ilang giingon nga siya ginagiyahan o nagahimo ni ini pinaagi ni Beelzebub. Beelzebub mao kini ang prinsipe sa mga yawa, prinsipe sa mga demonyo. O giingon nila nga kini nga espiritu nga naa kang Ginoong Hesukristo mao ang espiritu sa yawa, ang espiritu sa demonyo. Og tungod kay mao kanang ilang pagtawag, ilang gibalibaran ang balang espiritu nga nagatudlo kanila tan-awa kini si Kristo mao gayud ang Dios, tan-awa kini si Jesus nga nagahimo nini nga mga milagro mao gayud ang pinakalabaw sa mao ang Dios nga inyong pagailhon apan wa nila kini dawata. Ug tungod kay ilang gibalibaran ug wala nila ila nga giingon din ni Ginoong Hesukristo, sila misulti batok sa balang espiritu. Ang balang espiritu nga gayon kanila mao kini ang anak sa Dios nga nagahimo nini nga mga milagro. Apan sila mibatok sa balang espiritu ug wala nila dawata ang kamatuoran ug tungod kay wala nila dawata ang bayad sa mga kasalanan, mao nga wala gayoy kapasayloanan. Dili lang kini nga sala nga ilang gibuhat batok sa balang espiritu, kundi ang tanang mga kasalanan nga ilang nabuhat wala gayoy panahon nga kini mapasaylong mabayran tungod kay ang bayad ilang gibalibaran. Ato kining dugangan sa pagtuki sa dili pa ang tanan ato nga paminahon usab kining usa ka himno nga ato nga giandam karon, usa ka himno nga magpahinumdom kanato nga ang ato mga kasing-kasing dali ra gyud madala ni ini ang mga klase sa mga tentasyon. Come thou fount, come thou fount.
O Lord my God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Saviour God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Saviour God, to thee. How great thou art, how great thou art. When through the woods and forest glades I wander, and hear the birds sing sweetly in the trees, when I look down from lofty mountain grandeur, and hear the brook and feel the gentle breeze, then sings my soul, my Saviour God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Saviour God, to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think that God his Son not sparing sent him to die, I scarce can take it in, that on the cross my burden gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Saviour God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Saviour God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation, and take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration, and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Saviour God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Saviour God, to thee. How great thou art, how great thou art. Ang pulong sa Dios. Ang una nato nga punto ni nga hapon mao ang paghimo sa mao nga sala. Pag-commit niya na nga sala, ang paghimo niya na. O giunsa man nga kini nahimo, giunsa man o unsaon man sa tawo nga kini iyang mahimo. Atong basahon ato na nakita kanina sa Mateo, ug mao kanay usab ang gisulti dinhi ni Marcos dinhi sa 3:29. Marcos 3:29, ug mingon ang pulong sa Ginoo nga nagahisgot niini. Ingon siya, apan siya nga magapasipala. Mao kini ang pulong pagapasipala. Iyang gitalikdan, iyang gibalibaran, wala niya paminawa, wala niya hinuktoki, wala niya dawata. Ang pag-abri o paghatag sa kamatuoran pinaagi sa balang espiritu, walay kapasayloan apan naa sa makuyaw sa dayon nga silot. Sa ato pa, ang balang espiritu nga mao'y magadala sa pag-convict sa mga kasing-kasing sa mga tao aron kini makailang ngadto sa kang Ginoong Hesukristo, mao kini ang magasulti, magaabri, magapahinumdom kanato. Ang balang espiritu mo'y magagiya kanato o kung ato nga balibaran kini, imbis nga atong dawaton o paghinuktukan o atong pagailhon, ato na hinong pagsawayon, ato na hinoon nga pasipad-an ng iyang ngalan o hingnon nga siya yawa o kana siya gikan sa demonyo, kana siya Beelzebub,
Mao kana ang dako nga pagpasipala sa ngalan sa Dios, og imbes nga ikaw makadawat, ako makadawat, kitang tanan makadawat sa maong kabayaran sa mga kasalanan, wala kitay madawat busa ang tanang mga sala nato, wala gayoy mapasaylo, walay makuha bisan gamay ang tanang silot sa Dios ug ang kapungot niya maanaa ka natong tanan, maanaa ka nato nga wala magaila sa paglihok sa balang espiritu diha sa atong kasing-kasing. Ug mao kana ang walay kapasayloanan nga sala. Mao kana ang sala nga dili mapasaylo. Nganuman kay ang bayad sa pagpasaylo, ang gihimo niya sa pagpasaylo, ang offer niya kay kita pasayloon, wala nato dawata, wala nato ilha. Imbes nga kita mapasaylo, magaduol kita sa kang Ginoong Hesukristo, magahangyo, magaampo nga kita pasayloon sa iyang mga kasalanan, atong gibugal-bugalan ang balang espiritu nga nagaingon kanato, nagasulti kanato. Mao kana kanimo higala, mao kana ang kadaghanan kanato karon nga naminaw og nagatanaw. Diin inyo na nadunggan ang kamatuoran gikan sa pulong sa Dios, apan moingon gyapon mo asa inyo man ang simbahan, asa inyo man ang relihiyon, asa inyo man ang grupo, sa inyo man ang denominasyon, sa inyo man ang mga sekto, og ingnon ninyo kana dili mao ang inyo. Apan gikan kana sa balang espiritu, klaro kay maingon sa Ginoong Kristo dinhi nga kung dili ninyo kana dawaton inyo nga pasipad-an, inyo nga bugal-bugalan, inyo nga balibaran talikdan ang pag-convict sa balang espiritu diha kaninyo, samara nga inyo nga gibalibaran usab ang bayad para sa inyong mga kasalanan, ug kana nga bayad nga dapat unta mo'y mukuha, maoy mo erase, maoy mo papas, mo hinlo sa inyong mga kinabuhi gikan sa silot sa kasalanan tungod kay inyong gidawat sa Ginoong Hesukristo, atong gidawat sa Ginoong Hesukristo, dili ka na mahitabo sa atong kinabuhi. Dili mahitabo. Ug mao kana ang dapat natong hinuktukan. Higala. Kita nga mga Kristohanon, magpasalamat kita. Kaya ang grasya nga gihatag kanato sa kagrasya nga mo'y nag-abri sa atong kasing-kasing. Apan sila nga bisan pa naon ta ang grasya sa Ginoo ilang gibalibaran. Di ba na nagaingon nga irresistible grace? Ngano man nga pwede day nato i-resist ang grace? Ang mga tao nga wala diha kang Kristo, ilang nga gibalibaran, dili nga sila maoy makadawat ni ini, dili sila amgo ni ini nga grasya, sila adunay kapungot, sila adunay mga kasuko, sila adunay mga kayugot diha batok sa Ginoo, mo kanang gitawag sa Biblia enmity, ang panagsumpaki, ang panag-away. Hindi nang Ginoo nagakasuko sa mga makasasala, ang mga makasasala usab dili mo acknowledge sa Ginoo. O kung walay grasya sa Ginoo nga mga abri sa atong kasing-kasing, kita permanente mo balibad. Nagapasalamat kita nga ang grasya sa Ginoo mao mihatag kanato sa mga pagtuo. Ang grasya sa Ginoo mao nagahatag kanato og pagpahinuktok og pagpamalandong. O kita nakahinumdom nga kita day makasasala. Kita nakahibalo nga kita di ay adunay pagaatubangon nga silot. Kita nakahibalo nga adunay day impyerno. Ato nga na-realize nga naa di ay paghukom. Kay balo mo mga higala, kini nga paghukom diha sa katapusan sa panahon, mao gayud ang paglaom natong tanan. Paglaom sa mga adunay Kristo, paglaom sa mga adunay Dios, paglaom sa mga niluwas. Kay nini nga kalibutan na walay fair nga judgment. Wala kitay makuha nga limpyo, mahustisya nga pamaagi sa pagtratar sa matag usa. Anaa gayud ang pagpanglimbong, anang pagpangilad, anang pagpahimulos, anang pagpalabi-labi, anaa gayud ang paghimo og dautan batok sa matag usa. Ngano man mao kanang kinaiya sa tao. Kita tanan makasasala, bisan pa mga Kristohanon, adunay mga panahon nga kita makasala ngadto sa uban, makahimo kitag dautan, makahimo kita og dili maayo. Tungod lang sa grasya sa Ginoo nga mo'y nagakumot kanato, mo'y nagliho kanato, mo'y nagapugong kanato nga dili mahimo nato ang daghang mga kasalanan. Og pasalamat kita nga sa dihang gibag-o kita ni Ginoong Hesukristo pinaagi sa grasya nga iyang gihatag kanato, kita karon aduna nay bag-o nga kasing-kasing padulong ngadto sa pagsunod sa iyang pulong. Kita nagabasa ni ini o gusto kitang musunod sa pulong sa Dios nga mo iyang ginasulat din sa iya nga Biblia. Apan sa mga tao nga nagpasipala, mao kinang ilang gibuhat, ila nga gi-reject, ila nga giamiran,
ilang gitalikdan. Sama ra sa usa ka tawo nga mingon siya, "Bay, kay balo ko na kay dakong utang diha sa maong tindahan, ani ay akong kwarta ihatag aron ikaw makabayad. O baka ako'y moadto aron bayran, umoy kaayaw. Kay gusto ko nga ako'y mobayad. Pero kay balo ka nga dili na mabayran. Dako na kay nang utanga og sa matag adlaw, matag semana ug matag bulan magapatong-patong ang interest og wala nay panahon nga ikaw makabayad niini apan tungod sa imong garbo. Dili ikaw mo dawat sa gi-offer ni Ginoong sa Ginoo nga si Ginoong Jesucristo nga siya mao mobayad niini. Mao ka na ang silot. Adunay bayad unta nga ihatag sa Ginoo apan ato nga gibalibaran, ato hinuon nga gihinganlan ang balang espiritu nga mo'y nagapahinumdom kanato nga naay kabayaran sa atong mga kasalanan nga usa ka yawa, usa ka demonyo. Og tungod ni ana wala gyoy pagpasaylo. Sa man pagpasaylo nga wala man kamo dawat sa bayad. Unsa man yung pagkawala sa mao nga utang nga magpabilin magayad ka to kay naaman untay gihatag sa imo nga ibayari di man imo pagadawaton. Hinuon imong giaway katong tawo nga gusto mo bayad. Imong gikasukan, imo nga gipasipad-an, imo nga gipalabilabihan, imo nga gihimuan og mga dili maayo nga istorya og imo nga gibiyaan. Og tungod ni ana, wala gyud panahon nga ikaw mapasaylo sa imong mga kasalanan. Ang tanang mga sala nini nga kalibutan mapasaylo pinaagi sa sakripisyo ni Ginoong Jesucristo. Apan ang sala sa pagbalibad sa mao nga bayad mo'y makaingon nga ikaw higala. Makasala nga dili gayud mabayran, makasala nga dili gayud mapasaylo, makasala nga wala gyud panahon nga ikaw mahinlo, kay ang mao nga paghinlo ug mao ang pagbayad ug mao ang pagwala niini mao ang wala nimo dawata. Mga higala sa Ginoong Jesucristo mianhi sa kalibutan aron pagabayran ang mga sala sa tanang tao sa kalibutan. Apan kadaghanan sa mga tao ni kalibutan na wala mo ila kaniya. Nakaila sila nga naay Kristo, nakaila sila nga naay Jesucristo, nakaila sila nga naay Jesus. Pero ang ilang gipangita ni ini nga Kristo ni Jesus nga ilang gitan-aw mao ang kwarta. Ang kahayahan ni kalibutan. Ang mabutang ni ini nga kalibutan. Ang gusto nila ni nga kalibutan. Wala nila hunaw-hunaa o wala sila tanaw nga ang panginahanglan nila kang Ginoong Jesucristo mao ang pagdawat kaniya isip bayad sa mga silot, sa mga kasalanan nga iya nga nahimo. Og tungod ni ana, wala gyoy panahon nga siya mapasaylo. Dili lamang nga ang iyang sala batok sa balang espiritu nga nag-convict kaniya, dili mapasaylo, labaw pa nga dili mapasaylo ang tanan gyud niyang mga kasalanan tungod kay wala gibi sa gamay nga mahimong bayad niini tungod kay imo kini nga gibiyaan. Wala nimo dawata o gibiay-biay o gipasipadan. Mga higala, kining pagpahinumdom kanato usa ka maayo nga pagpahinumdom. Hapit na mo balik sa Ginoong Jesucristo sa iyang pagbalik dinhi iyang pagadalhon ang iyang mga kanakan, iyang pagadalhon og bayawon niya ngadto sa gingharian niya ang mga patay nga diha natuo kaniya mga banhaw mga banhaw og sila magauban kang Ginoong Jesucristo og kung ikaw wala pa dihay Kristo sa imong kinabuhi dili ka maapil. Dili ka mauban kaniya. Dili kaniya makuha. Dili kaniya sa sakgaon ug dili kaniya pagaubanon dito sa iyang gingharian. Ngano man, magpabilin ka nga bugat din sa kalibutan, magpabilin ka nga hugaw ni nga kalibutan, magpabilin ka nga makasasala ni nga kalibutan kay gitagaan ikaw panahon. Ikaw gipahinumduman karon o ginaot ang balang espiritu magakonvict kanimo, magapahinumdum kanimo, magasulti kanimo, magaabri sa imong una-una, ikaw makahinumdum. Tuod di ako makasasala. Daghan kong nahimo nga makasalanan o kini nga kasalanan mo'y mudala ka nako, mubira ka nako didto siguro sa kalayo sa impyerno. Og mao kini hinungdan
gikan nga ako pagasunugon didto magaantos hangtod sa kangturan. Apan ang Ginoo miani gipadala niya ang iyang bugtong anak sa Ginoong Hesukristo o kita mapasaylo kung kita magailak kaniya. O kung ikaw mo balibad ni ini higala ang imong tanang mga sala, bisan pa ang pinakagamay nga sala nga imong gihuna-huna, dili mapasaylo, tanan imong pagabayaran didto sa kalayo sa impyerno, ngadto sa kalayo nga walay hunong, didto sa linaw nga kalayo, tungod kay ikaw nagapasipala hinuon o gibalibaran nimo ang gihimo ni Ginoong Hesukristo, ang balang espiritu nga nagasulti kanimo, imo nga giyamiran, imo nga gikataw-an, imo nga gibugal-bugalan. Karon higala mo ang panahon. Karon ang panahon nga ikaw mudawat kang Ginoong Hesukristo. Karon ang panahon nga ikaw mo ila kaniya. Karon ang panahon nga ikaw muluhod at tubangan kaniya, magaangkon kaniya, magaangkon nga ikaw makasasala. Nga kung karon dayon ikaw pagakuhaon sa Dios, ikaw pagdalhon ngadto sa kalayo sa impyerno, apan kung ikaw adunay Kristo, ikaw makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan, uban kaniya nga wala nay pagsilot o ganahang kamaayo sa kinabuhi hangtod sa kangturan. Higala hinuktok kini. O gato sa ang paminawon kining usa ka lawiton nga pagpahinumdum kanato diha sa pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo, my faith hath found a resting place. My faith has found a resting place. My faith has found a resting place, not in device nor creed. I trust the ever-living One, His wounds for me shall plead. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died, and that He died for me. Enough for me that Jesus saves, this ends my fear and doubt. A sinful soul, I come to Him, He'll never cast me out. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died, and that He died for me. My heart is leaning on the Word, the written Word of God. Salvation by my Savior's name, salvation through His blood. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died, and that He died for me. My great physician heals the sick, the lost He came to save. For me His precious blood He shed, for me His life He gave. I need no other argument, I need no other plea. It is enough that Jesus died, and that He died for me. Ang pulong sa Dios. O mao kato ang consequence atong nga gitan-aw kaganina, naga-commit ikaw sa mga sala imong gihimo, ang consequence, ang unsa-unya ang maabtan, mao kato ang atong nahisgutan karon. O sa katapusan nga bahin sa ikatulo nga punto, ato nga makit-an usab dinhi nga dinhi gipakita sa Ginoo nga adunay mga tao karon nga naghunahuna nga sila magtotoo, nga naghunahuna nga sila moadto sa Ginoo, nga naghunahuna nga sila mahilangit, apan wala gyud di ay sila Kristo silang kinabuhi. Maabot sa ilang panahon nga sila mag-aatras, maabot sa ilang panahon nga sila mawala, maabot sa ilang panahon nga sila magpangita og lain nga ilang nga Dios nga pagasimbahon. Ug mao kini ang panghitabo sa daghan nga mga Kristohanon karon.
Dili kita makaingon nga tanan nga naa sa simbahan tinuod gayud nga magaadto sa langit. Adunay mga tawo nga nagpakaron ingnon, adunay mga tawo nga mga impostor, adunay mga tawo nga nagauna-una nga sila tinuod gayud nga magtotoo apan sa ilang kasing-kasing ang ilang gugma dili sa Ginoo kundi dili gugma sa mga butang dinhi sa kalibutan. Ang ilang gipangita mao ang mga butang nga makapahayay kanila, mga butang nga magapalipay kanila, mga butang nga magahatag kanila sa pagkalipay lamang pagmaya nini nga kalibutan. Now atong tan-awon karon og dinhi gipakita sa ato nga sa balang Biblia nga anaa dinhi usa ka description ni ana nga sila wala gyud tinuod mo dawat sa balang espiritu, tuo sa balang espiritu, wala mo dawat diha kang Ginoong Hesukristo. Sila siguro sila nagpakaron ingnon nga midawat niini o sila nagahuna-huna nga sila Kristohanon apan wala gayoy balang espiritu sa ilang kasing-kasing tungod kay ang ilang mga huna-huna naa sa gawas o naa sa mga butang sa kalibutan. Og pinaagi ni ana ang ila di ay nga mga kasalanan wala mapasaylo. Pinaagi ni anang ilang gibuhat, wala di ay sila'y kapasayloanan sa maong sala. O mao nga sa katapusan, sila gyapon mo talikod, mawala sila pagkuhaon sa kaaway o sila magasunod kaniya. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, ato nga pagasiguroon, kamo diha nga nagaingon nga mga Kristohanon, ato nga tan-awon kini og na ako pagabasahon dinhi sa Hebrews chapter 6. Hebrews chapter 6 and verses 4 to 6. Ug ato kini pagatan-awon kining bahin sa Biblia kamingon dinhi. Kay dili mahimo alang niadtong kinsa sa makausagi hayagan na o mitilaw na sa langitnon nga gasa o gihimo na nga mga umaambit sa balang espiritu. Na mura silang tinuod yun nga Kristohano no, umaambit sa balang espiritu ug mitilaw na sa maayo nga pulong sa Dios ug sa mga gahom sa kalibutan nga umaabot kun sila mobiya sa pagbag-o kanila pag-usab ngadto sa paghinulsol sa nakita nga sila maglansang sa cross pag-usab ngadto sa ilang kaugalingon sa anak sa Dios og magbutang kaniya sa dayag nga kaulawan. Ibutang niya nga dayag nga kaulawan kini nga gihimo ni Ginoong Hesukristo iya nga gibalibaran wa niya tuuhi sa tinuoray, wala niya kinidawata, wala kini niya pagaangkuna, ang iya lamang nga nagapakita siya nga murag kabahin sa simbahan aron siya ingnon nga usa ka Kristohanon apan sa tinuoray gayud di ay ang iya nga kinabuhi anaa sa kalibutan. Usa ka makuyaw nga sitwasyon. Bisan sa akong kaugalingon, ako maga hunahuna nini, magapamalandong nini, hinuktok nini. Ato nga sigurohon tanan, kita tanan. Dili lang ako moingon nga kamo, kita tanan atong pagatan-awon, pagampuan, dili nga sa ato nga kaugalingong binuhatan kita makasiguro sa ato nga kaluwasan apan ato nga tan-awon kung ang gihimo sa Ginoo kanato anaa bagyod sibo sa iyang pulong kay basin og nagahuna-huna lang kita nga mga Kristohanon apan ang atong kinabuhi wala diha mayoyon sa pulong sa Dios ug mao kanay hinungdan nga kita sa katapusan motalikod mawala o magasunod sa mga binuhatan sa kaaway motalikod sa pagtuo ug dili magaila kaniya og ang ato nga sangputanan didto lamang sa kalay sa impyerno. Now, unom ka mga butang dinhi atong pagkatanaw og I hope mahuman nato kini o makuha nato dili man nato dugayon kini. Mingon dinhi adunay unom-una dinhi ingon dinhi sila anaa alang ni adto kinsa makausa gihayagan na. Now, nganong makaingon man ta nga siya dili maluwas nga gihayagan naman unta? Gihayagan na, enlightened sa English. Now, kini sila nga mga tao nakadungog, nakakita, nakasabot sa pulong sa Ginoo, nagsunod sa pulong sa Ginoo, gihayagan na, apan wala gyud nila dawata kini. Ana lang ang ilang pagpaila nga sila nagkadungog o nakahibalo o na-memorize nila mga verses pero wa kini nila ibutang sa ilang kasing-kasing,
wala nila ang kuna nga sila makasasala, ila lamang nakita ang kahayag, ug tungod kay ilang nakita nga diha sa kahayag, daghang mga maayo nga mga tao, daghan ang mga buutan nga mga tao, daghan ang mga mahigugmaon nga mga tao, magpa-apil ko ako sa ila, tungod kay kung naa ako, taliwala niya mga klase sa tao, wala kay daghang problema. Apan wala niya ilhang niyang kaugalingon nga usa ka makasasala ug wala siya modawat kang Ginoong Hesukristo. Adunay kahayag apan wala niya dawatan kini nga kahayag. Nakita lamang niya, nahimo lamang siyang kabahin sa mga kahayag apan wala kini musulod kaniya, wala yun siya magadawat sa mga kahayag. Wa niya ilhang nga si Ginoong Hesukristo lamang ang makapawala sa kangit-ngit nga nasa iyang kasing-kasing, na ang kasuko ng pagdumot, na gyapon ang kayugot ng mga salanan nga na nagyang gitinguha sa iyang kasing-kasing tungod kay wala niya dawatan nga kahayag. Ang kangit-ngit ana pa sa iyang hunang-hunaw kasing-kasing nagpabilin, busa wala gayud siya mabago. Ikaduha dinhi nga atong makit-an, miingon dinhi nga nakatilaw unta siya. Dili lang siya gihayagan, apan itilaw sa langit non nga gasa. O kadaghan sa mga Kristohanon karon nakatilaw sa langit non nga gasa, mga provision sa Ginoo, pagkaon, hangin, tubig, kaayo sa mga katawan, pagprotektar sa Ginoo. Ang Ginoo na ani ining gitawag natog common grace. Usa ka grasya nga gihatag niya sa tanan. Og nakatilaw ang daghang mga katawhan. Og sila nga mga katawhan nga nasa simbahan, mas daghan sila natiluwan tungod sa kaayo sa Ginoo diha sa simbahan. Sila nakatilaw usab sa mga maayong mga butang nga nadawatan sa mga Kristohanon. Unsa ang kamaayo silang maginikanan nga nadawat, silang mga anak usab naka-eksperyensya nini. Apan sila wala gyud ay makakita o makadawat kang Ginoong Hesukristo, sila nagsunod-sunod lamang sa ilang ginikanan, sila nagsunod-sunod lamang sa ilang asawa o iyang bana, sila nagasunod-sunod lamang sa ilang lulo o lula, apan sila mismo wala gayoy Kristo o gipakaayo nila nga sila magsunod tungod kay daghan ang mga panalangin o grasya, apan sa dihang wala na ang ilang maginikanan, iyang lulo, iyang mga higala o iyang bana o iyang asawa, siya mi sibat ngadto sa laing dalan tungod kay siya mismo wala makatuod ni ining insakto nga dalan sa kahayag, tungod kay igo raman siya nga nakatilaw ni ini apan wala niya kini ayuha sa pagdawat nga siya maoy mahimong kabahin nini. Nakatilaw siya. O dili lamang nga nakatilaw siya nini mga langit non nga gasa, gihimo usab siya nga umaambit sa balang espiritu. Now, unsa man kini? Ingon kita kaganina, kung imong panamas-tamasan o imong palabilabihan o imong pagpasipad-an ang ngalan sa balang espiritu, mao ka na ang sala nga dili ikaw walay gayoy tsansa, walay puruhan nga ikaw mapasaylo. Apan nini nahimo kang usa ka umaambit sa balang espiritu. Ang usa ka umaambit, nahimo lamang siya tigpakigbahin, apan wala gyud ang balang espiritu nagapuyo uban kaniya. Anaa lamang siya sa grupo sa mga tao nga naa gi-indwelt sa balang espiritu. Ang balang espiritu nagapuyo kanila, siya nga ana sa taliwala niya mga klase sa mga tao nagpakigambit sa kaayo sa balang espiritu ngadto sa mga Kristohanon. Apan siya mismo wala gayoy balang espiritu. Ana siya maayo kay mo istorya kung atubangan diha sa kamera o bisan diha sa mga katawhan nga mga Kristohanon. Ana siya maayo mo istorya diha sa taliwala sa pulpito. Ana siya maayo mo istorya diha sa taliwala sa mga Kristohanon, apan sa tinuray sa iyang kasing-kasing wala siya magatuo sa unsay iyang giistorya. Migawas ang mga pulong sa iyang mga baba apan wala siya magadawat niini. Migawas ang pulong gikan sa iyang mga baba nga nagadayeg sa Ginoo apan wala gayud siya sa iyang kasing-kasing magadayeg sa iyang Dios. Siya nahimong umaambit sa balang espiritu. Din ang balang espiritu galihok sa mga katawhan diha sa iya nga palibot, apan siya mismo igo lamang nga na apil sa maong pagkamaayo sa balang espiritu, maong miabot sa iyang kinabuhi. Anaa ang iya nga kalipay, anaa ang iyang pagpadayon sa pagsunod nining mga katawhan, apan kung wala na kini nga mga katawhan nga iya sa Dios, siya mismo mawala. Unsang ikaupat? Umingon din sa ikaupat, nakatilaw usab siya. Mitilaw sa mga maayo nga pulong sa Dios. Nagbasa sila sa pulong, naminaw sila sa ang pulong sa Dios. Nagdawat sila sa mga pulong nga gihatag kanila. Nagapaminaw sila panahon sa mga wali, naga-memorize sila panahon sa memory verses.
nagbasa sila sa panahon nga duwa sila lain nga mahimo, nagbasa sila sa pulong sa Ginoo. Ana, nakatilaw sila sa kaayo sa pulong sa Ginoo, na ang maayo nga pulong sa Dios nga mipaambit sa kaayo sa mga warning, sa mga instructions, sa mga pagtudlo, revelations, pagpadayag. Ila kini nadawat, apan wala kini natuohi. Kadaghan bisan pa sa mga seminaries, sa mga Bible schools or Bible colleges, daghan ang mga professor nga nagabasa sa pulong sa Ginoo, naka-memorize sa daghang mga chapter siguro, mga passages sa Bible, apan sila wala magatuo niini. Usa kay ka-interesting nga panghunahuna, no, nga kini nga mga tao nagatuon sa pulong sa Dios apan wala sila'y pulong nga nadawat nila. Wala sila magatuo sa mga pulong, sila kini mga modernist nga ilang gitan-aw lamang og giila ang pulong sa Dios nga usa lamang ka sinulat sa tao o dili lamang kini sinulat sa tao, dapan daghan mga sayop usab niini. Nakatilaw sila sa kaayo sa daghang mga maayo nga pulong, moingon lamang sila nga kini para sa atong moralidad o para sa atong nga mga kinabuhi nga mag-exist kita nini nga kalibutan nga maayo, pan wala gayud sila mo dawat umutuo niini. Mga higala, kita ba miila sa pulong sa Dios nga mao gayud ang atong pagkaon? Mo'y nagapatubo ka nato, mo'y nagahatag ka nato pagkalimpyo, nagapaila ka nato nga kita makasasalaw, miila kang Ginoong Jesucristo nga atong mangluluwas o Ginoo. Ato ba kini nga giila? Kaya kung wala higala, ana pakita ni ng kasalanan, atong giparamastamasan, atong giyamiran, ato nga gipasipad-an ang ngalan sa balang espiritu nga mo'y nagatudlog, nagahatag ka nato. Sa dili pa nato para yun na ikalimaw, ikaunom nga bahin ni ini, ato na nga paminawon kining usa kalawiton nga mag-encourage ka nato, keep on believing. Kung kita diha ni Kristo, magapadayon kita sa pagtuo kaniya. Keep on believing. When you feel weakness, dangers around, subtle temptations, troubles abound. Nothing seems hopeful, nothing seems glad. All is despairing, oftentimes sad. Keep on believing, Jesus is near. Keep on believing, there's nothing to fear. Keep on believing, this is the way. Live in the night as well as the day. If all were easy, if all were bright, where would the cross be and where the fight? But in the testings God gives to you, chances for proving what He can do. Keep on believing, Jesus is near. Keep on believing, there's nothing to fear. Keep on believing, this is the way. Live in the night as well as the day. God is your wisdom, God is your might. God's ever near you, guiding you right. He understands you, knows all you need. Trusting in Him, you'll surely succeed. Keep on believing, Jesus is near. Keep on believing, there's nothing to fear. Keep on believing, this is the way. Live in the night as well as the day. Let us press on then, never despair. Live above feeling, victory's there. Jesus can keep us so near to Him.
ang pulong sa Dios o sa atong katapusang bahin ni atong programa ato makit-an dinhi nga ikalima dinhi nga ato nga matan-awan dinhi usab din sa verse 6 ingon dinhi kung sila mobiya sa pagbago kanila na dinhi ang nakatilaw usab sila kung balikon dinhi sa verse 5 sa mga gahom sa kalibutan. Nakatilaw sila sa mga gahom sa kalibutan. O sa ilang pagtilaw ni mga gahom, kini pasabot nga adunay mga katingalan, adunay protection, adunay provision. Daghang mga nag-ila sa ilang kaugalingon nga sila mga Kristohanon ug nakita nila ang mga milagro kunuhay, mga katingalan nga mga butang sa ilang kinabuhi nga mauntay magka-convict kanila nga sila magasunod sa tinuoray diha kang Ginoong Hesukristo. Usa sa example na ini mao kanang usa ka emperor kaniadto sa panahon sa mga ikaupat nga siglo sa ato nga simbahan o nga adunay usa ka emperor sa Roman Empire nga ginganlan og Constantine. Si Constantine the Great. Usa ka tawo nga sa matud pa niya nakakita siya og usa ka vision, usa ka pagpakita sa Dios dito sa langit sa dihang nakig-away siya sa mga kaaway, sa iyang mga kontra, sa dihang siya nakigubat kanila dito sa Milvian Bridge, sa dihang iyang gilupig ang mga nagarebelde sa Roman Empire ug iya dayon nga gikuptan ang tibok nga Roma. Nakita siya dito sa itaas. O miingon dito nga pinaagi ni ini nga sign, ikaw mudaog, ikaw makakuha sa mao nga trono, ikaw himong purong-purungan, ikaw mahimong victorious. In this sign you shall conquer. Imong abton, imong kuhaon, imong maangkon ang kadaugan. O kato nga sign nagpakita didto kuno nga si Constantine nakakita sa mao nga cross. Apan katuba nga iyang pagkakita sa usa ka katingalan nga pagpakita kunuhay kung tinuod man gani kana. Usab ba ka panahon nga nagkapausab kaniya? Wala. Ato nga ibaw-an nga nagpabilin siya, although gigamit siya, naa dinhi nakatilaw siya sa kamaayo, sa pulong sa Dios, nahimo siyang arbiter, nahimo siyang naga-lead sa mga councils. Apan siya nagpabilin nga usa ka tumutuo sa mga paganismo, diin siya nagpabilin ni ana nga title, ni ana nga titulo, usa ka chief sa mga pagano. Hangtod nga siya dihang hapit na siya namatay, diha pa niya kana gi-surrender. We don't know kung iyang pag-surrender mao kato ang iya gayud nga kaluwasan. Apanaga kay balo kita nga sa tibok niya nga pag-rule, ang iya nga una-una mao lamang ang para sa iya nga convenience. Mga higala, adaghan ang mga Kristohanon karon nga naa diha nagasunod sa simbahan, naga-lead sa simbahan, mga pastor, mga preachers. Unya pagkahuman sa pipila ka mga katuigan, maabot ang panahon nga sila mo atras, mo talikod, mo biya sa ilang pagtuo. God forbid nga mahitabo kanato mga kaigsuonan. God forbid nga mahitabo kana sa ato nga mga kaubanan. God forbid nga kita mga naminaw karon himo niining pagtalikod. Kay kung kita mo talikod o mubiya, ingon din sa verse 6, kung sila mubiya sa pagbag-o kanila pag-usab ngadto sa paghinulsol, sa nakita nga sila maglansang sa cross pag-usab, kung imong pagabalibaran ang nahimo na ni Kristo, o imong pagabiyaan ang gi-offer nga sakripisyo ni Ginoong Hesukristo, sama ra nga imo na usab nga ipadala sa Ginoong Hesukristo didto og ilansang na usab sa cross, aron ikaw mabayaran kay imo nang gibalibaran. Ang balang espiritu nagakonvict na kanimo, ang balang espiritu nagaabri na sa imong huna-huna nga nakahinumdom na kaila nga ikaw makasasala, apan wa nimo dawata nga si Ginoong Hesukristo lamang ang bugtong bayad niini. Ang balang espiritu nagapakita kanimo nga ikaw nagginahanglan sa imong kaluwasan pinagi sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, pero imo kining giyamiran sa panahon nga ikaw mopadayon sa pagsunod kaniya, ikaw wala mo padayon mo biya ikaw, ug mao kana ang imong pagbiya mao ang nakaingon nga sama ra nga imong ipalansang usob dito sa Ginoong Hesukristo, sama nga ikaw wala mo dawat sa iyang nahimo na. Apan dili kana mahitabo, wala nay laing nga sakripisyo. Atong nahinumduman itong pipila ka mga semana, mingon kita nga sa makausa.
sa makausa lang, alang sa tanan. Sa makausa, gihimo ni Ginoong Jesucristo ang iyang pagsakripisyo. Sa makausa iyang gihimo ang iyang paghalad sa iyang kaugalingon. Sa makausa iyang gibayran tanan. O kung ato nga pagabalibaran, pagatalikdan, pagabiyaan kini nga sa makausa nga gihimo ni Ginoong Jesucristo, wala na'y kabayaran sa atong mga kasalanan kay si Ginoong Jesucristo dili mo balik sa cross magpalansang para kanato. Ang imong pagbiya na kinahanglan nga aduna na usab usa ka mangluluwas apan wala nay lain mangluluwas si Ginoong Jesucristo lamang. Og dili ikaw makaluwas sa imong kaugalingon, wala kay mahimo para sa imong kaluwasan. Busa higala hinumdumi. Ang tinuod gayud nga kaluwasan diha lamang kang Ginoong Jesucristo. Ang balang espiritu nga nag-convict kanimo, nagapahibalo kanimo nga ikaw makasasala, ikaw gayud unta muluhod karon. Ug moila kang Ginoong Jesucristo, ikaw moila sa imong kaugalingon nga ikaw makasasala, wala kay mahimo, dili pinaagi sa simbahan, dili pinaagi sa denominasyon, dili pinaagi sa sekta, unsa nga grupo, unsa nga lokal, unsa nga klase sa simbahan nga ikaw nabilong, dili ka na mong pamaagi sa imong kaluwasan, higala. Diya lamang kang Ginoong Jesucristo. O kung ang balang espiritu nagakonvict kanimo karon, ayaw pagpagahi sa imong kasing-kasing. Ayaw pagpagahi sa imong kasing-kasing. Dawata sa Ginoong Jesucristo, ilasyaw, ikaw mahinulso sa imong makasalanan. Kaya sa panahon nga ikaw mo talikod niini, imong gipasipad-an, imong gibiyay-biyay, imong giyamiran ang balang espiritu, kana nga klase sa sala, batok sa balang espiritu, nagabalibad sa bayad sa imong makasalanan, ug mao kanay hinungdan nga ang imong tanang mga kasalanan, dili kayod mabayaran, ug ikaw didto sa kalay sa impierno, pag-i-torture, pag-i-torment, ikaw mag-aantos dito tungod kay ikaw nagbalibad sa unsay gihimo ni Ginoong Jesucristo kanimo. Busa mga hila hinumdumi kini. Unang hinaut ako nga ikamo ana karon willing mo ila kang Ginoong Jesucristo nga inyong mangluluwas og Ginoo. Kita nga mga Kristohanon, siguroon nato nga ato nga giila mao gayud ang Kristo sa Biblia. Dili ang Kristo sa ato nga hunahuna ug kasing-kasing. Kristo nga naa sa iyang pulong. Magaampo kita. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami nga ikaw nagapadala sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo aron maoy mo bayad sa tanang mga silot nga among pagatagamtamon sa tungod sa among mga kasalanan. Siya ang mibayad niini. Apan nagaampo kami Ginoo nga tinuod gayud nga amo siya nga gidawat ug amo nga giila ug amo nga gituuhan. Ug kami naghinulsol sa tinuray sa among mga sala. Kay kung wala kini namo buhata adunay panahon nga kami mubiya niini nga pagtuo. Nagaampo kami nga dili kini namo pagabiyahan kami magasunod kanimo hangtod sa kangturan. Mauban kanimo diha sa imong gingharian tungod kay kami tinuod gayud nga mga niluwas nimo. Tabangi kami o Dios, pasayloa kami sa among mga sala. Limpyuhi kami o tagai kami sa grasya nga naagayod ang pagsunod ug pag-ila kanimo o labaw na sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo nga mao gayud nga nagaluwas kanamo. Kining tanan namong ginaampo, ginasalig, ginapasalamatan usab pinaagi lamang sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo. Amen. Daghang salamat. God bless. Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, ug dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya diha lamang kang Jesucristo nga atong manluluwas og Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa Diyos sa